Atong presidente tingali nagmonitor man, dili man ta we cannot expect nga at that very day, that very time nga naang bagyo siya mudupa, dili man tingali nga he did his best. Tingali iya mang ang asarol the president magka-monitor man siya sa mga agencies. In fact, the following day he was able to visit those areas nga naapektahan gyud sa typhoon. Pero niya nang mismong adlaw, dito maka-expect oy nga ang presidente naagdayon din haon niya mudupa. Dili man ta nagbagyo pagod. Ang ubang galing presidente after 4 days pa mo mapakita. Mo na nga I think the president has given his best. Ang ako lang pangutana gyud ang Ginoo ra gyud, Ginoo ngano man nga imo kaming giyatagan nining mong problema. Inauton ta nga sa kanunay kami imong padalipdan. And the Lord really has protected us, and what has happened, the calamities, those are warnings, reminders that we need to repent and to come to Him in order to ask for mercy and forgiveness. Moro gyud tingali na ang atong mahimo nining panahon sa kalamidad. Una sa tanan, dili kini panahon sa panag-away, dili kini panahon aron kita mo blame sa usag-usa. Kung dili panahon kini sa panaghiusa, let us unite and help our brothers and sisters Filipinos because they need our help. Wad-o nato ang mga lantugi, wad-o nato ang pagbinasulay, kundili atong ipatigbabaw ang pag-inigsuunay tungod kay kita mga Pilipinos, magtinabangay kita kay mao kini ang importante nga mahitabo nining atong panahon karon. Let us unite, help, because we are all brothers and sisters, we are all Filipinos. Ang importante mao nga moadto pud kita sa Ginoo, moampo kita kay kun wala ang pag-ampo dili kita maligon, mopadayon og panalangin ng Ginoo kay kita mga matuohon. God will never abandon us.